sige, sige. Ayaw ba? Hi guys, good morning. Let's kuy dia. Nakita na po na yung balik sa body-body. Nanambok si Kuy buaw. Daghang ko na pagkawasan tipulo. Nagay, opan. Mangatad may og invitation letter. Daras mga silingan. Dira. Panas tita tere kaya jag mo ila Kuy ban. Si Kuy matitig ba na sa una. Katong nga pa nimo atong Manila. Sa karon dali sa man kun sila sa Bohol. Kumanda ba na pagbalik? Grabe. Shout out sa mga pangmingaw ni Kuy. Daras Kuy dia. Tanaw Kuy. May ang mong limwil. Asa ko sila ng lalay. Ayuhon. Kung nabay tao. Mabuo man. Ay hatag rin na ha. Ayo! Sige, salamat. Di ko buo. Buotan din ang body-body oh. Nasa guys pa yung mong bati ko nagkaulit ka na nagbuhol. Balik Kuy. Lipay. Gini nga. Ito ko ni mo Kuy. Ingkay mo kong tawagan, ang ko rin mo tawagi. Wako doon. Ito lang eh. Ayo. Nagibong kuandoy, nanay. Dahil nga ipahatag nga kuan, invitation. Para sa kasal nito rin eh. At na pa miss unahan. Laing bahay na pod. Nasa tapo ko gibilin sa bahay. Katong nastungason, ang daratong hapon. Dagan pa to. Grabe, ning gwapo. Maat yun. Buaw. Buaw buyag. Kuan. Kamay. Matang bagarkas Manila, ang hot siguro ka. No. Ba yung mami, yung salamat ka rin landong-landong. Di ni pagtung ang naong. Ayo. Ayo. Apa tahu ni orang itu ya? Ayo. Sa may bahay ang aming bati. Nangaroling naman. Mas hati. Ayo, bitaw lang niyo. Yan ang friend. Away tao. Wa. Sorry na lang. Asa man ta? Sunahan. Tapon ron. Dari ko ikuan mo. Sa bukong duwa mo. Sa man para sa iyo kasal. Amo na uli. Salamat tayo na to. Sa kaduban. Sige. Thank you so much. God bless you. Paningat po kong balik 1 port. Kuy-kuy po, pasarang sinina. Taas-taas, tagamang gibaklasan. Dahil sa warang hatag. Gikuha ni Parami og sponsor, wadiha. Sige ni mag ayaw-ayaw ang kuy-kuy. Wa man si mo tibag. Ang sarap pag abang lungkabo nagportahan. Kagawang preso na hinumi ang ras pagkatod sa invitasyon. Imbis na bitahon. Supa. Sunod naman eh. Balikan rin eh. Sige, ayo. Kaya nag-abot sa bahay. Malakapod ko, maato kong lungsod kay sinanay ang pagwapahan. Ang ipakulungag buhok. Maato na mis nanay. Hala na yun. Ay, itong lang pa niyo ito. Alanganin na namin na alas 10 na. Malingan na ko. Di man, namin nanutog. Siya ba? Pagkananin doon. Lagi talaga hindi mahala dun buntasa. Gusto ka lang ako, no? Ang pagwapas nanay. Apuli mga dyan makauyab na ni. Wala ka nay. Sige mo angay ni mo nay. Inalami lagi mong buhok kaya man. Sa ating pakuluran nay. Nay ha. Item ra lagi pa item man ra. Kala bang murag kabarkana? Ay, samo ko. Diyan mo adi ka. Nay lagi. Kala murag kabarkana. Di lagi kaya ko maangay nga na. Lami no nay, makabata dito nay. Matanon na rin. Na ngani pa nay nga, kana murag kabarkana nay. Di ko. Ako may mag-ingon ni niya. Da.
Di ba dama? Labi nun, nigpaso ni mo agi mong buhok atrak. Ato diyan. Oo. Nanang, labi na itong murag Amerikana na, ikaw ba magaling magtina? Puwa-puwa pa gani ng ilang buhok. Ila. Nasa kaya di ko kuhan. Mga patina ni, pero kang item ra. Giyauta na. Ipat na nagbuhok na, ipurap ko ng buhok. Palito na eh. Sige. Yan tagas ang buhok. Ansa kulor pa na. Parang sa Ay, kulor daha. Di, kanarang na-brown te. Parang murag Amerikana. Dama tabi. Hindi ko mao. Ngani ba murag Amerikana? Sa una ba? Kana si ate niya mo din ko nanay suki sa isang pagpagwapa. Una ba din isuko siya? Sa unarang panahon. Mga bata pa may. Tapos kalawan. Ito pa sige. Mo din ito ko ang nanay tigpagwapa. Dito sa rin mo tuglayang salon dali ra gad. Mga, Kay bawo ko na isang landan. mga senior citizen. Tapos Dali mo man akulangan. Yapon. Mugaban na nagsamot inigpaso sa kasal. Lahat sa kunay. Balik ako diha udah kong kuan pa to. Cha, grabe. Diyan nagbuhok ni mother. Araran ko gapa mo nag teenager. At tapos ako nay. Wala ra ka nga talaga kanay. Mura kag bata nay. Mura pa kag banggod nay. Grabe lami ang nagbuhok. Sana all mo inlabot sa tatay nagsamot. O di mas tatay kakita pa. Hindi naman kakita sa Aston. Huli na may. Diyan na sanay, araran ka. Mamords. Lami nagbuhok. Grabe na nay. Nga na di mabagay ni mong buhok nay. Pinanubo. Nga na. Pinanubo di mo gananay. Katotong kulot-kulot ka na nga marag magi nay. Di pagkalat nay. Ha? Alam mo lang pakurtihan ra. Lain mo pakurtihan ra. So, talaga pagriban lagi na sunod. Ilang bud? Di ba rin, ikis mo na. Nga kanara. Pero pareha sila. Okay, sakto na ko. Lagi kay taas na to, daganas na tanaw no. Tara noon. Pero ra kay rong mura pag bata. Dali ko sa pita. Kano na naman ni mo. Adi to. Sampol ni ha sampol. Kani ra laman kay ang gamay. Habe, hasakto na. Imo kuno kyakil ah. Tama mas tuhod. Imo kyakil. Flor, taas mo naghahalag ka dyan, Flor. Kasi kayo sa nis. Pagay heels lagi. Ayan na may kinagagahan. Dagang gamay, no? Wala mang purma. Pwede din maging ano, sige, pwede magsapog-slap sila. Napil ko na si Kalong kami sa ano. Sige na, tabag ko na mo. Hala, yakil ikaw magkuha nila yakil ha, dun sa dapat matipas mo. Dun sa matipas, yan natin mo, yan na, hindi mo rin hanggang. Bika mo yan, ayan na, hoy, ayan na, paminaw. Tingnan na yakil, ayan na, malakaw na tayo. Magsabog na, paminaw ha. Pitoy ha, ayan makatipas ha. Pwede bright man magsabag mo buwak. Hello, ayan mo ito. Takuhin lang itong sanina. Matagay na ka. Lalay te, mas mo mamay rin Wow, natin. pasimbahan. Yakil ha. Sige, stiliwera nga buga lamiun. Gwapa, hala. Gla. Right, be right. Gla. Okay, bote, pagkagi. Ang saan mo din na? Gimpo to ros gigapin. Oh, nga naman. Sige na lama. Pero bilaki ka mag-imbot. Ngayon di ay. Lagi. Na. Uy, sabi. Bebe, bebe. Ilaw man ni sa kuan kulo. Asa, yan video. Tiyo. Esa good ko, no? Pag man. Kay taas man tanang paputlan ni mo. Nandiyan kayo nagbaksir man. Pakulot lang lagi. Ay, gani mo. Di ako kimbot di ay lalaki man. Practice mo yung ate. Alate, practice mo yun sa na mo pagpasok. Kailangan mo kimbot.
Magsandal day. Lala. Pares sa Teo. Pares sa ning ate. Wala break. Ay, huwag katawa ka. Practice ni. Practice ni mo katawa. Paglarong na bitaw ko. Di mo ka mag-import si Christine ra? Sige, sige. Ayaw ba? Para parehas tag-move. Parehas make-move lihat. Magkaya na ba yun? Isa masalyan lang. Unsa na? Mag-import na nag-cycling. Yan, alam mo ka. Uy, di man. Huwag na to. Waka kita te. Makimbot ko ng DNA pa. Kanya ni po eh. Paso, bantay. Bitaw tiya. Mag-ingat ko tatiya. Ang gusto. Namuha pa ko ni Samgilis. Mag-ingat to taskasan si. Ubay raw tayo dito. Ito mga ulo ni Samgilis. Nagilan, di raw bitaw ako. Tanong ko doon. Kita man ang Paris. Damay-damay na. Aglaki mo kimbot jud. Di, bajira, sinday. Hindi na naman rin.